From the Conference Center in Salt Lake City, Gikan sa Conference Center sa siyudad sa Salt Lake, Utah, kini ang Sabado sa hapon nga sesyon sa ika-192 nga matagtunga sa tuig nga kinatibuk ang komperensya sa ang simbahan ni Jesucristo sa mga santo sa ulahing mga adlaw, uban sa mga mamumulo nga gipili gikan sa mga lider sa simbahan. Ang musika alang niini nga sesyon idalit sa missionary choir. Kini nga si Biag gidalit isip serbisyo publiko sa Bonneville Distribution. Ang bisan unsa nga pagkopya, pag-record, transcription o laing paggamit niining programa nga walay sinulat nga pagtugot gidili. Si Presidente Dallin H. Oaks, unang magtatambag sa unang kapanguluhan sa simbahan, ang mupahigayon niini nga sesyon. brothers and sisters, Mga kaigsunan, amo kamong gihangop sa Sabado sa hapon nga sesyon sa ika-192 nga matagtunga sa tuig nga kinatibuk-ang komperensya sa ang simbahan ni Jesucristo sa mga santo sa ulahing mga adlaw. Si Presidente Russell M. Nelson kinsa nagdumala sa komperensya, mihangyo nga ako mopahigayon niini nga sesyon. Among ipadangat ang among mga pagtimbaya sa tanang nanambong o nangapil, pinaagi sa telebisyon, radyo o internet. Ang musika alang nini nga sesyon idalit sa choir sa mga missionary ubos sa direksyon ni Ryan Eggett, uban ni Joseph Peoples and Andrew Answorth sa organ. Ang choir mobukas nini nga panagtigom pinaagi sa pagkanta sa Call to Serve. Ang pambukas nga pagampoy hatag dayon ni Elder Takashi Wada sa 70. Far and wide we tell the Father's story. Far and wide His love grows.
Our kind Heavenly Father, Among mapinagawang lang itong amahan. Salamat kami. Nining talaga sa akong komperensya. Salamat kami we are grateful for the opportunity to hear sa oportunidad nga maani niya our prophets and seers and revelators. o sa kauban sa among mga propeta ug tigpadayag Help us to understand the things that should aron makasabot kami sa nga butang nga gusto namang masabtan hearts and mind to be able to o become more kami like Jesus Christ. mahimong sama ni Yesu Kristo. Pasalamat kami sa pag-ula ni Yesu Kristo. Unta papainomdom kami nga mahimong sama kaniya ug magkatuon sa iyang mga pawagi ug makasabot ug makaserbisyo og maayo. Mangayo kami nga Their message will touch our hearts. ang mga mensahe makatabang namo makahibaw makaila kanimo. In the name of our Savior Jesus. O kini ang mga pinagasagralong pangalan ni Yesu Kristo. Amen. Si Presidente Henry B. Eyring mo presentar karon sa General Authority mga Area 70 sa kinatibuk-ang mga opisyal sa simbahan alang sa pagpaluyo nga boto. Brothers and sisters, Mga kaigsunan, akong pribilehiyo ang pagpresentar sa mga kinatibuk-ang otoridad, mga Area 70 o kinatibuk-ang opisyali sa simbahan alang sa inyong pagpaluyo nga pagboto. Palihog ipahayag ang inyong suporta sa naandan nga paagi bisan asa man kamo. Kung adunay mosupak sa bisan hain sa mga gisugyot, kami mahangyo nga kamo mokontak sa inyong presidente sa stake. Gisugyot nga atong paluyuhan si Russell Marion Nelson, isip propeta, manalagna og tigpadayag, og presidente sa ang simbahan ni Jesucristo sa mga santos sa ulahing mga adlaw. Dallin Harris Oaks, isip unang magtatambag sa unang kapanguluhan, og Henry Benyon Eyring, isip ikaduhang magtatambag sa unang kapanguluhan. Kadtong uyon mahimong mapakita nini. Katong supak kung aduna mahimong mapakita nini. Gisugyot nga atong paluyuhan si Dallin H. Oaks isay presidente sa Quorum sa Napolog Duha ka Apostoles og si M. Russell Ballard isip acting nga presidente sa Quorum sa Napolog Duha ka Apostoles. Kadtong uyon palihog ipakita kini. Bisan kinsa nga supak mahimong mapakita nini. Gisugyot nga atong paluyuhan ang mosunod isip mga sakop sa Quorum sa Napolog Duha ka Apostoles. M. Russell Ballard, Jeffrey R. Holland, Dieter F. Uchtdorf, David A. Bednar, Quentin L. Cook, Artad Christopherson, Neil L. Anderson, Ronald A. Rasmond, Gary E. Stevenson, Dale G. Renland, Garrett W. Gong, og si Ulysses Suarez. Kadtong uyon palihog ipakita kini. Sa bisan kinsa nga mosupak mahimong mapakita niini. Gisugyot nga atong paluyuhan ang mga magtatambag sa unang kapanguluhan ug ang Quorum sa Napolog Duha ka Apostoles. Isip mga propeta, manalagna og mga tigpadayag. Tanan nga uyon palihog ipakita kini. Ang supak kun aduna sa samang paagi. Among gi-release sila sa Elder Weatherford T. Clayton, LeGrand R. Curtis Jr., Randy D. Funk, Christopher Golden, Walter F. Gonzalez, Larry S. Ketcher, Lynn G. Robbins, o Joseph W. Citati, isip mga General Authority 70, og mohatag kanila og emeritus status. Kadtong gustong magpasalamat ni ining mga kaigsuonan sa ilang mga pamilya alang sa ilang katuigan nga mapahinungurong pagserbisyo mahimong mabuhat pinaagi sa pagpataas sa kamot. Kami usab mo pahibalo uban sa pasalamat sa mga Area 70
kinsa may kompleto sa ilang pagserbisyo atol sa miaging tuig. O kinsa nga mga ngalan makita sa newsroom.churchofjesuschrist.org. Kadtong gusto nga mapil ka namo sa pagpasalamat ining mga kaigsuonan sa ilang maayo kayo nga serbisyo palagi ipakita kini. Gisugyot nga atong palihon ang ubang mga kinatubukang otoridad, mga Area 70, lakip sa unom kabagong mga Area 70, nga gipahibalo na og sayo niining simana diha sa newsroom.churchofjesuschrist.org. O ang kinatibukang opisyalis ingon nga naglangkob karon. Tanang uyon mahimong pakita sa ingon pinagi sa pagpataas sa kamot. Kadtong supak kon aduna. Salamat mga kaigsuonan sa inyong padayon nga hugot nga pagtuo ug mga pagampo alang sa mga leader sa simbahan. Thank you, President Ira. Salamat, Presidente Iring. Ang choir manganta na karon kanato sa Faith in Every Footstep. Human sa pagpanganta, maminaw dayon kita ni Presidente M. Russell Ballard, acting nga presidente sa Koron sa Napulog Duha ka Apostoles. Siya pagasundan ni Sister Kristen M. Yee. Kinsa nagserbisyo isip kaduha magtatambag sa kinatibuk-ang kapanguluhan sa Relief Society. Si Elder Paul V. Johnson sa kapanguluhan sa 70 mamulong dayon kanato. Embark in the
Thank you, choir, for singing. Salamat choir sa pagkanta sa Faith in Every Footstep. Ang musika ug ang mga pulong sa kanta gisulat niya atong 1996 ni Brother Newell Daly agig pagpangandam sa selebrasyon sa ika-150 nga anibersaryo sa pag-abot sa unang pioneer sa walog sa Salt Lake. Niadtong 1847. Bisan kini gisulat agig pagpangandam alang sa selebrasyon, ang mensahe niini magamit sa tibuok kalibutan. Ako ganahan kanunay sa chorus, hubahan sa hugot nga pagtuo sa matag lakang kita mosunod ni Kristo ang Ginoo. O mapuno sa paglaom sa tiunay nga gugma, kita mo kanta uban sa tinguha. Mga kaigsunan, ako mo pamatuod kung kita mosunod ni Kristo sa mataglakang sa hugot nga pagtuo, adunay paglaom. Adunay paglaom ni Ginoong Kristo. Adunay paglaom ni ini nga kinabuhi. Adunay paglaom sa pagbuntog sa atong mga sayop, sa atong mga kasubo o mga pakigbisog sa atong mga pagsulay o mga kasamok. Adunay paglaom diha sa paghinulsol o pagdawat o pasaylo o sa pagpasaylo sa uban. Ako mo pumatuod nga adunay paglaom o kalinaw diha ni Kristo. Siya makasuporta na to karon sa malisod nga panahon. Siya mihimo niini sa unang mga pioneer o siya mohimo niini sa matag usa kanato. Kini nga tuig nagtimaan sa ika-175 nga anibersaryo sa pag-abot sa unang mga pioneer sa walog sa Salt Lake. Nga nakapahunahuna nako sa akong mga katigulangan. Ang pipila milakaw gikan sa lubuhang tod sa walog sa Salt Lake. Ako adunay apuhan sa tuhod nga milakaw gikan sa kaputagan sa ilang pagkabatanon. Si Ballard nag-edad og 20 anyos, si Margaret McNeil nag-edad og 13, ug si Joseph F. Smith kinsa nahimong ika-6 nga presidente sa simbahan. Nag-edad lang og 9 sa dihang miabot sa walog sa Salt Lake. Sila nagatubang og kapito sa tanang matang diha sa dalan sama sa katugnaw, sakit o kakulang sa igong pagkaon og sinina. Pananglitan sa dihang si Henry Ballard misulod sa wadlog sa Salt Lake, nalipay siya nga nakita sa gisaad nga yuta. Apan hadlok tungod kay sinina nga iyang gisulob. Gisiun na kaayo nga kini wala na makatabon sa iyang lawas. Siya mitago sa kalibunan sa tibok adlaw hangtod nga kini mongit-ngit. Si dayon mo adto sa kabalay og mangayo og sinina aron nga siya makapadayon siyang panaw og makita niyang pamilya. Siya nagpasalamat sa Dios nga siya miabot siyang umabot nga panimalay nga luwas. Ang akong apuhan tuhod misunod ni Kristo uban sa mga lakang sa hugot nga pagtuo sa ilang pagsulay. Ako mapasalamaton kanila nga wala gayud mohonong. Ang ilang mga lakang sa hugot nga pagtuo, may panalangin ako sa misunod nga henerasyon. Sama sa inyong mga lakang sa hugot nga pagtuo, karon mo panalangin sa inyong kaliwatan. Ang pulong pioneer, usa ka noun o verb. Isip usa ka noun kini nagpasabot sa katao kinsa kauban sa unang nga misuhid o nanimoyo sa bag-ong teritoryo. Isip verb, kini magpasabot nga sa pag-abli o pag-andam sa dalan alang sa uban nga mosunod. Samtang ako nagunahuna sa mga pioneer kinsa miandam sa dalan alang sa uban, maunahuna na ako si Propeta Joseph Smith. Si Joseph usa ka pioneer. Kayang iyang mga lakang sa hugot nga pagtuo, migiya niya sa kakahuyan diin siya nagampo og miabli sa dalan alang nato nga makabaton sa kahingpitan sa ebanghelyo ni Hesukristo.
Ang hugot nga pagtuo ni Joseph nga mangutana sa Dios sa buntag sa ting pamulak ni atong 1820 miabli sa dalan alang sa pagpahuli sa kahimpitan sa ebanghelyo ni Hesukristo nga naglakip sa mga propeta o apostoles nga mo serbisyo sa yuta. Nasayod ko nga si Joseph Smith usa ka propeta sa Dios. Ako nasayod sa iyang puno sagot nga pagtuo nga mga lakang nga migiya niya sa pagluhod sa presensya sa Dios ang Amahan ug sa iyang hinigug mga anak nga si Hesukristo. Ang mga lakang sagot nga pagtuo ni Propeta Joseph Smith nakapahimo niya nga instrumento sa Ginoo sa pagpatunga sa basahon ni Mormon nga mao ang lain nga tugon ni Hesus og sa iyang maulaong grasya. Pinagi sa hugot nga pagtuo ni Joseph Smith og sa pagpadayon at tubangan sa kalisod o oposisyon. Siya usa ka instrumento sa mga kamot sa Ginoo sa pagtukod sa simbahan ni Hesukristo pag-usab dinhi sa kalibutan. Sa miaging kinatibukang konferensya ako, namulong kung sa unsang paagi ang akong missionary nga pagserbisyo, may panalangin ako. Ako na panalanginan samtang ko mitudlo sa plano sa atong langitong Amahan sa kaluwasan sa unang pananaw ni Joseph Smith o sa iyang paghubad sa basahon ni Mormon. Kining pagtulunan og doktrina migiya sa akong mga lakang diha sa hugot nga pagtuo sa pagtudlo ni atong andam nga maminaw sa mensahe sa pagpahuli sa ebanghelyo. Ang atong mga misyonaryo karon mao ang modernong mga pioneer tungod kay sila mo paambit nining mensahe ngadto sa mga tao sa tibuok kalibutan. Sa ingon nag-abli sa dalan alang sa mga anak sa atong langitong Amahan nga makaila kaniya og sa iyang anak si Hesukristo. Ang pagdawat sa ebanghelyo ni Hesukristo moabli sa dalan alang sa tanan aron makaandam og modawat sa mga ordinansa o mga panalangin sa simbahan og sa templo. Sa miaging kinatibuk ang konferensya, si Presidente Russell M. Nelson may matuod nga ang Ginoo miyawhag sa matag takos makahimo nga batanong lalaki sa pagpangandam o pagserbisyo og misyon. Og nga ang usa ka misyon, usa ka gamhanan apan optional nga oportunidad alang sa batanong makahimo nga magisong babay. Minahal nga kabatanunan, ang inyong mga lakang sagot kapag mutabang ninyo sa pagsunod sa pagdapit sa Ginoo nga mo serbisyo og mga misyon. Nga moderno nga mga pioneer, pinagi sa pag-abli sa dalan alang sa mga anak sa Dios sa pagpangita o pagpabilin diha sa dalan sa pakigsaad, balik ngadto sa iyang mahimayaong presensya. Si Presidente Nelson usa ka pioneer sa simbahan. Isip usa ka apostol siya nakabiyahe og miabli sa daghang yuta alang sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Sa wala madugay human mahimong propeta og presidente sa simbahan, siya nang hangyo sa pagpalambo sa atong espirituhanong kapasidad sa pagdawat o pagpadayag. Siya nagtudlo naton saon sa pagpalig-on ang atong mga pagpamatuod sa usa ka devotional alang sa mga young adult. Siya mingon, ako mga muyo kaninyo sa pag-ako sa responsibilidad sa inyong pagpamatuod. Trabaho kini, angko na kini, atiman na kini, amumaha kini, aron mo tubo kini. Dayon, bantayi ang mga milagro nga mahitabo sa inyong kinabuhi. Siya nagtudlo unsaon nga mahimong mas makabarog sa kinagalingon nga paningkamot sa espirituhan ng pagi. Siya maingon sa maabot nga mga adlaw, dili na posible ang espirituhan ng pagsugakod kung wala ang pagiya, pagdirekta, paghupay, o ang makanunayon nga impluensya sa Espiritu Santo. Ako mo pamatuod nga si Presidente Russell M. Nelson, mao ang propeta sa Dios sa yuta karon. Ang atong manluluwa si Hesukristo mo ang pinaka-pioneer sa pag-andam sa dalan, sapagkat tinuod siya mo ang dalan sa plano, sa kaluwasan, nga matuman aron kita makahinulsol o pinaagi sa hugot nga pagtuo diha kaniya makabalik sa atong langitnong Amahan. Si Hesukristo mingon, ako mo ang dalan ang kamatuoran ng kinabuhi.
Walay makaato sa amahan kundi moagi kanako. Siya misaan nga dili mo biya nato nga way kahupayan. Siya moanhi diha sa atong mga pagsulay. Siya midapit nato nga moduol ngadto kaniya uban sa hingpit nga katuyuan sa kasing-kasing ug siya moayo kanato. Ako mo pamatuod nga si Jesucristo mo ang atong manluluwas ug atong manlulubos, ang atong manlalaban ngadto sa amahan. Ang atong langitong amahan miabli sa dalan alang nato aron makabalik ngadto kaniya pinaagi sa pagsunod sa iyang hinigugma nga anak nga si Jesucristo uban sa hugot nga pagtuo sa matag lakang. Akong mga apuhan sa tuhod ug ubang mga pioneer na katubang daghang babag sa ilang pag-abot pinaagi sa mga karwahe, mga karumata ug naglakaw padulong sa walog sa Salt Lake. Kita usab magatubang ug mga hagit sa atong individual nga mga panaw sa atong kinabuhi. Kita wala magtulod og mga karumata o mag-drive og mga karwahe subay sa sakaon nga mga bukid ug agi sa lawom nga mga pundok sa snow. Kita niningkamot sama sa ilang gibuhat. Mubuntog sa mga tentasyon o mga hagit sa atong panahon. Kita adunay mga dalan nga pagalakton. Kita adunay mga bungtod o usahay mga bukid. Nakatkaton, bisan og ang mga hagit karon lahi. Kaysa niadtong unang mga pioneer, kini mahagiton gihapon alang kanato. Importante nga mosunod sa propeta ug maningkamot sa pagbuhat sa mga butang nga mugiya nato ngadto sa Dios. Sama sa unang mga pioneer. Sundon nato si Jesucristo uban sa hugot nga pagtuo sa mataglakang. Kita kinahanglan nga mo serbisyo sa Ginoo. Og mo serbisyo sa usag-usa. Kita kinahanglan mo ligon sa atong kaugalingong espirituhan nung pagi pinagi sa pagtuman o pagtahod sa atong mga pakigsaad. Kinahanglan nga dili mawala ang atong pagbati sa pagtuman sa mga sugo. Si Satanas nalingkamot sa pagpahuyang sa atong pasalig o sa atong gugma sa Dios o ni Ginoong Hesukristo. Palihog hinumdumi nga si bisan kinsa may salaag kita dili gayod mahisalaag ngadto sa atong manluluwas. Uban sa paghinulsol kita makabalik ngadto kaniya. Siya motabang nato nga makaton, motubo og mausab kon kita maningkamot nga magpabilin sa dalan sa pakigsaad. Hinaot nga kita mosunod sa mga lakang ni Hesukristo. Ug uban sa hugot nga pagtuo sa atong mataglakang motutok kaniya. Maningkamot pag-ayo sa pagbuhat sa mga butang nga mugian nato ngadto sa Dios. Mao nga akong pag-ampo sa ngalan ni Hesukristo. Amen. Ang basahon ni Samuel naglakip og wala kaayo na ilhan nga istorya ni David ang umaabot nga hari sa Israel ug sa usa ka babaye nga kinganlan og Abigail. Human namatay si Samuel, si David ug iyang mga tawo mipalayo kang hari Saul nga gusto mapatay ni David. Sila mihatag og tig-atiman sa mga panon ug mga sulugoon sa usa ka adunahan nga tawo nga kinganlan og Nabal. Si David ni mipadala og napulo sa iyang mga tawo aron motimbayan ni Nabal ug mihangyo og mapagkaon og mga supply. Si Nabal miinsulto kaniya. Nasilo, si David maandam sa iyang mga tawo nga moadto ka Nabal ug miingon, "Gibaslan ni ako og dautan." Ang usa ka sulugoon misulti kang Abigail ang asawa ni Nabal, kabahin nga dili maayong pagtatar sa mga tawo ni David. Si Abigail daling miandam sa gikinahanglan nga pagkaon og mga supply ug miadto aron makiguli. Sa dihang si Abigail nakakakita kaniya, miluhod siya sa atubangan ni David. O miluhod siya sa tiila ni David ug miingon, Ako maoy pakasad-an, tuguti ako sa pagpakiksulti kanimo. Busa ang Ginoo nagbugong kanimo gikan sa pagpakasala tungod sa dugo ug gikan sa pagpanimulos pinaagi sa imong kaugalingong kamot. Karon kining gasa nga gidala sa imong sulugoon sa akong Ginoo, ipahatag kini ngadto sa mga batanong lalaki. Pasaylua ako nang lipuyo kanimo ang pagpalapas sa imong sulugoon nga babaye. O si David miingon kang Abigail, bulahan ang Ginoong Diyos sa Israel nga nagpahimo kanimo
nga ining adlaw aron sa pagsugat kanako. Ug bulahan ang imong kaligdong, ug bulahan ikaw nga nakapalipay kanako. Niining adlaw gikan sa pagpakasala tungod sa duog. Ug gikan sa pagpanimalo sa akong kagalingon pinaagi sa akong kamot. Busawa gidawat ni David gikan sa iyang kamot katong gidala kaniya ug siya miingon kaniya lakaw sa pakigdait ngadto sa imong balay. Tanawa ako namatay sa imong tingog, namati sa imong tingog ug gidawat ang imong kaugalingon. Silang duha mi biya sa kalinaw. Niini nga asoy si Abigail makita nga usa ka gamhanan nga matang o simbolo ni Hesukristo. Siya makapanikawas nga nato gikan sa sala o kabugat sa pagbati sa kasuko o kalagot mahatag kanato sa atong ginikanan. Sama nga si Abigail andam na moako sa sala ni sa Nabal, mausab ang maluluwa sa dili matukib nga paagi. Sa Gethsemane ug diha sa cross iyang giangkon kini nga mga sala. Siya mihimo og paagi alang kanato aron buhian ang mapanimaslo nga kasing-kasing. Kana nga paagi mo ang pinaagi sa pagpasaylo nga mahimo usa sa labing lisod nga sukad nga atong mahimo ug usa sa labing balaan nga butang sa sukad atong masinata. Pinaagi sa paghatag o pagdawat o pagbasaylo ang maulaong gahom ni Kristo mo dagayday sa atong kinabuhi sa pag-ayo sa mga sakit o mga paglimpasog. Si Presidente Russell M. Nelson mitudlo sa nga ang manluluwas nagtanag kanato sa abilidad sa pagpasaylo. Pinaagi sa iyang walay kinatub-an nga pag-ula kamo makapasaylo ni atong kinsa kapasakit kaninyo o kinsa diha kayo modawa sa responsibilidad sa ilang pagkabangis nga na kaninyo. Sa kasagaran sa iyon ra kayo pagpasaylo sa usa ka tawo kaysa sinsiro og mapainom sa banong nangayo sa iyang pasaylo. Ang pagdala ni Abigail o daghang pagkaon og mga supply makatudlo kanato nga ang manluluwas sa nagtanyag ni atong kinsan nasakitan o nasamdan sa tabang nga atong gikinahanglan aron mamaayo. Kita usab mamaayo og hatagan sa kahigayunan nga maluwas gikan sa pagbati sa kasuko. Ang Ginoo miingon, ako ang Ginoo mo pasaylo kinsa ako mo pasaylo. Apan kamo gikinahanglan nga mo pasaylo sa tanan nga mga tawo. Ang Ginoo gusto nga kita mo pasaylo alang sa atong kaugalingon. Apan siya wala miingon nato sa pagbuhat niini nga wala ang iyang panabang, iyang gugma, iyang pagsabot. Pinaagi sa atong mga pakigsaad uban sa Ginoo matag usa ka nato makadawat sa gahom, giya og sa tabang nga atong gikinahanglan sa pagpasaylo ug mapasaylo. Palihog pahibaluin nga ang pagpasaylo ug usa ka tawo wala ang magpasabot nga imong gibutang imong kaugalingon sa usa ka kahimtang nga padayon ka nga masakitan. Sama nga si Abigail mitabang ni David nga dili mo mapangdo sa kasing-kasing ug sa pagdawat sa gikinahanglan nga tabang mausab ang manluluwas mo tabang kaninyo. Siya nahigugma kaninyo, siya nagtinguha sa inyong kalinaw. Ako personal nga nakasaksi sa milagro ni Kristo nga miayos akong pagbati sa kasuko kalagot. Sa pagtugod sa akong amahan, ako mapakigbahin nga ako nagdako sa usa ka panimalay, diin wala gyud ako mobati nga luwas tungod sa emosyonal ug verbal nga maltrato. Sa akong kabatanunan o sa kahingkod, adunay ako'y kasuko sa akong kasing-kasing. Sa katuigan ug sa akong mga paningkamot sa pagpangita og kalinaw sa pagkaayo pinagi sa paghatag pasaylo nakaamgo ko sa lawom nga paagi nga ang sama nga anak sa Dios kinsa miula alang sa akong mga sala mao ang sama nga manunubos kinsa mausab ang muluwas ni atong kinsa nakapasakit kanako. Sama sa pagtubo sa akong gugma sa manuluwas mausab ang akong tinguha sa pagpuli sa kasakit ug kasuko pinaagi sa iyang pag-alim. Kini ang proseso sa daghang katuigan nagkinahanglan og kaisog kahuyang ug pagkat-on sa pagsalig sa ang gahom sa manluwas sa pagluwas o pag-ayo. Ako adunay buhatonon pa apan akong kasing-kasing wala nay kasuko o pagbati sa pagpanimalos. Ako gihatagan og bag-o nga kasing-kasing. Usa nga nakabati sa lawom ag malungturong gugma sa usa ka personal nga manluluwas. Ang Ginoo mipadala kanako og mga panalangin sama sa pagdala ni Abigail sa unsa gikinahanglan ni David. Siya mipadala og mga magtutudlo kanako ug ang labing bililuhon og labing makapausab sa tanan mao ang akong relasyon sa akong langit nung amahan. Pinaagi kaniya mapasalamaton kong nakaila sa maaghop ug mahigayon nga gugma sa usa ka hingpit nga amahan. Si Elder Richard G. Scott miingon, dili ninyo mapapas ang nahitabo apan kamo makapasaylo. Kini molimpyo sa inyong kaugalingon sa tinguha nga makapanimalos. Kini magmugna og luna alang sa makalunsay makaayo makapahiuli nga gugma sa Ginoo. Ang akong yutanong amahan usab adunay milagrosong kausaban sa kasing-kasing bag-uhay lang umibalik sa Ginoo. Usa ka butang nga wala nako damhad niini nga kinabuhi.
Lain pa nga pagpamatuod nga di kanako sa hingpit o makapabalhin nga gahom ni Jesucristo. Ako nasayod nga siya makapahimo sa pag-ayo sa pakasasala o ni atong nakahimo sa sala. Siya miingon, ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako kay iya man ako ang gidighugan aron sa pagwali sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala niya ako aron sa pag-ayo sa masulubong kasing-kasing ug sa kahiuli sa itagtan-aw ngadto sa mga buta, paghatag sa kagawasan ngadto sa mga dinaog-daog. Ngadto sa tanan kinsa mosulubon og kasing-kasing nabihag na samdaman og tingali na sakita o nakasala, siya nagtanya og kaayuhan, pagkaulian ug kaluwasan. Kini importante nga tugutan ang atong kagalingon sa gikinahanglan nga panahon sa pagpaayo og bination sa atong kaugalingon diha sa proseso. Ang manluluwas mangiluloy-on gayud og maminaw ug magbarog nga andam sa paghatag og tabang nga atong gikinahanglan. Diha sa dalan sa pagpasaylo og pagkaayo, adunay pagpili nga dili ipadayon ang dili maayo nga mga sundanan ng mga relasyon sa atong mga pamilya bisan unsa. Ngadto sa tanan nga anaa sa atong impluwensya kita makatanyag og kamaayo alang sa kabangis, alang sa kapintas, kahilwasan, alang sa kagool ug kalinaw alang sa panagbingkel sa paghatag sa unsay wala mahatag kanimo mao ang gamhanang bahin sa balaang pag-ayo nga posible pinaagi sa hugot nga pagtuo diha kang Jesucristo. Sa pagpuyo nga sa paagi nga ikaw mahatag sama sa giingon Isaias ug kalipay inay kagul-anan sa imong kanabuhi usa ka buhat sa hugot nga pagtuo nga kasunod sa implo sa usa ka manluluwas. Si Jose sa Ehipto nagpuyo nga may kagul-anan siya gikasilagan sa kasigunan, gibudhian, gibaligya ngadto sa pagkaulipon, sayop nga nabilanggo ug nalimtan sa usa ka tawo kinsa misaad nga motabang. Bisan pa man siya misalig sa Ginoo. Ang Ginoo nag-uban kang Jose ug balaan sa iyang mga pagsulay ngadto sa iyang kaugalingon, panalangin sa ug pagtubo. Sa diyang nakita ni Jose ang iyang mga igsoong lalaki, usa nakahalang dong leader sa Ehipto, iyang pagpasaylo ug lunsay nga panglantaw gipakita diha sa mapuanguron ug nga mga pulang nga iyang gisulti. Apan ayaw ikaguol o pagkasad ang inyong kaugalingon tungod sa inyong pagbaligya kanako kay ang Dios mo ay nagpaani kanako una kaninyo aron maluwas ang kinabuhi sa katawhan. Si Kevin J. Worth, rin presidente sa BYU, miingon nga ang Diyos makpahimo sa maayo nga moabot. Dili lamang gikan sa atong mga kalampusan, apan usab gikan sa atong mga kapakyasan o mga kapakyasan sa uban nga nakahatag kanato og sakit. Ako mapamatuod nga ang labing halangdon nga himplo sa gugma ug pasaylo mao kana sa atong manluluwas si Jesucristo kinsa diha sa atong makasakitan miingan amahan pasaylo sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Ako nasayod nga atong amahan sa langit nagtinguha og maayo sa paglaom alang sa matag usa sa iyang mga anak. Si Jesucristo mao ang inyong personaling Mesayas, inyong mahigugmaong manunubo sa manluluwas, kinsa nasayod sa mga paghangyo sa inyong kasing-kasing. Siya nagtinguha sa inyong pagkaayo ug kalipay. Siya nahigugma kaninyo. Siya mo bako uban kaninyo diha sa inyong kasub-anan ug maglipay aron paghimo kaninyo nga mamaayo. Unta kita moawhag ug modawat sa iyang mahigugmaong kamot nga kanunay nakatunaw samtang kita maglakaw sa makapaayo nga agianan. Sa ngalan ni Jesucristo, Amen. Ang atong langit ng amahan, o ang manluwas, dunay gahom sa pagluwas kanato, pag-usab kanato. Sila makatabang kanato nga mahimong sama kanila. Pila ka tuig ang milabay, usa sa among apo, si Aaron, nagsugod nga dunay problema sa panglawas. Siya naluya, adunay mga bunog, ug makitang dili himsog. Human sa medikal nga pagsusi, nahiling siya nga dunay grabing aplastic anemia. Usa ka sakit diin ang iyang uyok sa bukog mihunong sa paghimo og red blood cells, white blood cells ug platelets. Kung walay pagpanambal og sangputanan nga pagkaayo, ang iyang dugo dili makaklat og tarong o makabatok sa impeksyon. Maong ang ginagmayng pagkatumba, pagkaangol o sakit pwedeng dali nga mahimong makapahulga sa kinabuhi. Sulod sa usa ka panahon, regular siya nakadawat og pag-abono sa platelet og sa dugo aron ipalayo siya sa peligro. Ang mga doktor may pasabot nga ang bugto nga tambal alang sa sakit mao ang transplant sa uyok sa bukog ug ang labing maayong kahigayunan alang sa kalampusan mao ang usa ka igsuon nga mahimong donor.
Kung usa siyang igsuon hingpit nga mobagay, ang sangputanan sa transplant makaluwas og kinabuhi. Iyang upat ka manghod nga lalaki gitest, ug ang usa, si Maxwell, nakitang hingpit nga mobagay. Bisan kung hingpit nga mobagay ang donor, ang transplant sa uyok sa bukog dunay seryoso gihapon nga risgo sa komplikasyon. Ang proseso na kinahanglan nga ang kaugalingon nga cells ni Aaron diha siyang nadaot nga uyok sa bukog patyon pinaagi sa kombinasyon sa chemotherapy o radiation sa dili pa modawat sa stem cells gikan sa uyok sa bukog sa iyang igsuong si Maxwell. Dayon, tungod sa naluya nga immune system ni Aaron, gikinahanglan siyang ilain sa ospital sa pipila ka semana ug dayon sa balay sulod sa pipila ka bulan uban sa espesyal nga mga pamaagi, pagdili ug tambal. Ang gilaumang sangputanan gikan sa transplant mao nga ang lawas ni Aaron dili mo salikway sa donor cells o nga ang cells ni Maxwell anam-anam nga mohimo sa gikinahanglan nga red ug white blood cells ug platelets sa lawas ni Aaron. Ang malampusong donor transplant makahimo og tinuod kayong kausaban sa panglawas. Sa makapahibulo nga paagi, usa ka doktor mipasabot nga kon si Aaron makabuhat og krimen ug mibilin og dugo sa nahitabuan sa krimen, ang pulis mahimong mudakop sa igsuong si Maxwell. Tungod kay ang dugo ni Aaron magakikan sa gitransplant nga cells ni Maxwell ug dunay DNA ni Maxwell. Ug kini mao ang sitwasyon sa iyang tibuok kinabuhi. Si Aaron naluwas pinaagi sa dugo sa iyang igsuon nakapasiug daw og daghang hunahuna bahin sa maulaong dugo ni Hesukristo ug sa epekto sa iyang pag-ula kanato. Ako gusto mo tutok karon sa permanente makahatag og kinabuhi nga kausaban nga mahitabo samtang atong tugutan ang Ginoo nga mohimo og milagro nato. Si Aaron walay gahom sa iyang kaugalingon sa pagbuntog sa sakit. Ang iyang lawas dili makahimo sa sel sa dugo nga gikinahanglan sa pagsuporta sa iyang kinabuhi. Bisan unsa pa ang personal niyang buhaton, dili siya makaayo sa iyang uyok sa bukog. Sama nga si Aaron dili makaayo sa iyang kaugalingon, dili ta makaluwas sa atong kaugalingon. Bisan unsa pa ta kamaayo, kaedukado, kamaalamon o kakusgan, kita dili makalimpyo sa atong kaugalingon gikan sa atong sala, makausab sa atong lawas ngadto sa immortal nga kahimtang o makapahimaya sa atong kaugalingon. Kini posible lang pinaagi sa manuluwas nga si Hesukristo og sa iyang walay kinutubang pag-ula. Walay laing agianan ni ngalan nga gihatag ubos sa langit, diin ang tao maluwas sa gingharian sa Dios. Kini mao ang iyang maulaong dugo nga makalimpyo ug makabalaan kanato. Bisag si Aaron dili makaayo sa iyang kaugalingon, aron magmalampuson ang transplant gikinahanglan niyang mahimong andam sa pagbuhat sa unsay gihangyo sa mga doktor. Bisag lisod kayo, mahagitong mga butang. Bisag dili ta makaluwas sa atong kaugalingon, kung kita mutugyan ngadto sa kabubuton sa Ginoo ug mutuman sa atong pakigsaad, bukas ang dalan alang sa atong katubsanan. Sama sa talagsaong proseso sa pag-usab sa mismong DNA sa dugo ni Aaron, kita makapausab sa atong kasing-kasing. Makadawat sa iyang hitsura sa atong mga panagway ug mahimong bag-o nga linalang diha ni Kristo. Si Alma mipahinumdum sa katawhan sa Zarahemla sa miaging henerasyong nakabig. Namulong bahin sa iyang amahan, si Alma mipasabot nga sumala sa iyang hugot ng pagtuo, dihay dakong kausaban nga nahimo sa iyang kasing-kasing. Siya dayon nangutana, kamo nakasanati ba niining dakong kausaban sa inyong kasing-kasing? Dili ang katawhan maoy miusab sa ilang kaugalingong kasing-kasing. Ang Ginoo mihimo sa aktual nga kausaban. Si Alma klaro kayo mahitungod ini. Siya miingon, tanawa, siya miusab sa ilang kasing-kasing. Sila may paubos sa ilang kaugalingon ug mitugyan sa ilang pagsalig diha sa tinuod ug buhi nga Dios ug matinud-anon hangtod sa katapusan ug nangaluwas.
Ang katawhan andam nga mibukas sa ilang kasing-kasing ug mipakita og hugot nga pagtuo ug dayon ang Ginoo miusab sa ilang kasing-kasing ug pagkagamahanan nga kausaban kadto. Huna-hunaa, ang kalainan sa kinabuhi niining duha ka lalaki nga gihanlan og alma sa wala pa ug human na usab ang ilang kasing-kasing. Kita mga anak sa Dios nga adunay halangdong padulngan. Kita mahimong mausab aron mahimong sama kaniya ug makabaton og kahingpitan sa himaya. Si Satanas sa laing bahin gusto nga kita mahimong miserable sama niya. Kita adunay abilidad sa pagpili kung kinsa ang atong sundon. Kung sundon nato si Satanas, kita naghatag niya og gahom. Kung sundon nato ang Dios, siya mo hatag nato og gahom. Ang manluluwas mitudlo nga kita mahimong hingpit. Kini tingali mahimong makahadlo kaayo. Ako klarong makita sa akong personal nga kakulang ug nahibalo kaayo sa gilayon tali kanako ug sa pagkahingpit. Kita adunay kalagmitan nga magunahuna nga kinahanglang hingpiton nato ang atong kaugalingon apan dili na posible. Ang pagsunod sa matag sugyot sa matag libro sa kalibutan bahin sa pagtabang sa kaulingon dili makahimo niini. Adunay usa lang kapaagi ug ngalan diin moabot ang pagkahingpit. Kita mahimong hingpit pinaagi ni Hesus ang tigpatiliwala sa bag-ong pakigsaad. Kinsa nagbuhat niining hingpit nga pag-ula pinaagi sa pagpaagas sa iyang kaugalingong dugo. Ang atong pagkahingpit posible lang pinaagi sa grasya sa Dios. Makahanduraw ba mo kung unsag kadto kalisod alang sa among batang apo nga si Aaron nga maghuna-huna nga kinahanglan niyang sabton ug buhaton sa iyang kaugalingon ang tanang medikal nga proseso nga may kalabutan sa iyang transplant? Kita dili kinahanglang maghuna-huna nga kinahanglan natong buhaton ang unsay mabuhat lang sa manluluwas diha sa milagroso nga proseso sa atong pagkahingpit. Samtang si Moronay may tapos iyang record, siya mitudlo, o duol nga kang Kristo og paghingpit diha kaniya, og kon kamo mulimod sa iyong kaugalingon sa tanang dili Dios nun, og mohigugma sa Dios uban sa tibok niyong gahom, hunahuna og kusog, niana iyang grasya igo alang kaninyo, nga pinaagi siyang grasya kamo mahimong hingpit diha kang Kristo. Pagka makahupay o gamhanang kamatauran, iyang grasya, paigo, alang nako. Iyang grasya, paigo, alang kaninyo. Iyang grasya, igo, alang sa tanan, nga gikapuyan o gibugatan sa gipas-an. Sa medikal nga pagpanambal sama sa kang Aaron, kanunay nga adunay pipila nga walay kasiguruhan sa sangputanan. Sa pagkatinuod, nagkinahanglan si Aaron og ikaduhang transplant sa dihang ang una dunay komplikasyon. Maayo gani, uban sa espirituhanong kausaban sa kasing-kasing, dili ta kinahanglang magunahuna kung kini mahitabo. Kung kita magpuyo, sumala siyang kabumuton, mosalig sa hingpit diha sa maayo nga buhat kaniya kinsa gamahanan sa pagluwas, adunay usa ka 2% nga kasiguruhan nga malimpyuhan pinagi sa dugo sa manluluwas ug sa katapusan mahimong hingpit diha kaniyo. Siya mao ang Dios sa kamatuoran ug dili magbakak. Dili ikapangutan nga kini nga proseso sa kausaban magkinahanglan og panahon ug dili makompleto hangtod humani ning kinabuhi apan sigurado ang saad. Kung ang katumanan sa saad sa Dios ingon og layo pa, kita mo hangop gihapon ni adtong mga saad na sayod nga kini matuman. Ang milagrosong kausaban sa panglawas ni Aaron nagdalag dakong kalipay sa among pamilya. Hunahunaa, ang dakong kalipay sa langit kung mahitabo ang gamahanang kausaban sa atong kalag. Ang atong langitong amahan o ang atong manluluwas si Jesucristo na higugma nato og mabanation nga mitanyag sa pag-usab ug paghingpit nato. Sila gustong mubuhat niini. Kini mahinungdanon sa ilang buhat ug himaya. Ako magpamatuod nga sila dunay gahom sa pagbuhat niini samtang kita moduol kanila sa hugot ng pagtuo. Sa ngalan ni Jesucristo. Amen.
As directed, the Sigon sa direksyon ang kongregasyon muduyog na karon sa kwar sa pagpanganta sa Glory to God on High. Human sa pagpanganta, malipayon kitang maminaw ni Elder Ulysses Suarez sa korom sa Napulog Duha ka Apostoles. Pagasundan siya ni Elder James W. McConkie III o Elder Jorge F. Civallo sa 70. Human sa ilang pakigpulong, ang choir mo kanta sa I'll Go Where You Want Me to Go. This is the Saturday Mao afternoon. kini ang Sabado sa hapon nga sesyon sa ika-192 nga matagtunga sa tuig nga kinatibuk ang komperensya sa ang simbahan ni Hesukristo sa mga santos sa ulahing mga adlaw. Within the first few months Pipila ka of bulan sa among kaminyoon, ang akong asawa mipahayag sa tinguha niya nga magtuon og musika. Aron malipay siya, may desisyon kong mohimo og ginasingkasing sorpresa alang sa akong palangga. Akong giadto ang nanindag instrumento og gipalitan siya og piano isip regalo. Ako lipay kaayong mibutang sa resibo sa usa ka kahon nga adunay nindot nga laso o gihatag kini kaniya. Nagdahom og grabing reaksyon sa pasalamat para sa iyang sobra ka mapinanggaon ug mahuna-hunaong bana. Pag-abli niya sa gamayng kahon ug nakita ang sulod, siya mahigugmaong mitan-aw nako og miingon, "O mahal ko, talagsaon jud ka." Apan mangutan ako nimo, regalo ba ni o utang? Human magsabot bahin sa sorpresa, kami nakadesisyon nga ikansilar ang pagpalit. Kami dunay limitado kayong budget samtang nag-eskwela sama sa ubang bagong minyo. Kining kasinatian nakatabang nako sa pag-ila sa importansya sa baluganan sa hingpit nga panag-uban sa kaminyoon, ug kun unsaon nga ang paggamit niini makatabang namo nga mausa sa kasing-kasing ug hunahuna. Ang gipahiuling ebanghelyo ni Hesukristo na mahayag sa baruganan sa hingpit nga panag-uban sa babaye ug lalaki, sa mortal nga kinabuhi ug sa kahangturan. Bisan kun ang matag usa may pihong kinaiya og balaanong mga responsibilidad, ang babaye ug lalaki parehong mahinungdanon ug importante sa plano sa Dios sa kalipay sa iyang mga anak. Kini makita sa sinugdanan pa lang sa diyang ang Ginoo mipayag nga kini dili maayo nga kinahanglan ang tawo maginusara, bosa siya mohimo og usa ka katabang alang kaniya. Sa plano sa Ginoo, ang katabang mao ang kumpanyon nga muunong ni Adan sa hingpit nga panag-uban. Gani si Eva mao langit nung panalangin sa kinabuhi ni Adan.
Pinaagi sa iyang Diyos nung kinaiya o espirituhanong mga iyas, siya midasig ni Adan sa pakig-oban niya aron makabot ang plano sa Dios sa kalipay alang sa tanang katawhan. Atong ikonsidera ang duha ka importanteng baruganan nga molig-on sa panag-uban sa lalaki ug babae. Ang unang baruganan mao kitang tanan managsama sa Dios. Segon sa doktrina sa Ebanghelyo, ang kalainan sa babae ug lalaki dili makapugong sa maang turong mga gipanaad sa Dios alang sa iyang mga anak. Ang usa dili mas dako og kahigayunan sa celestial nga himaya kaysa lain didto sa kahangturan. Ang maluluwas mismo midapit natong tanang anak sa Dios sa pagduol kaniya, sa pag-ambit sa iyang kaayo, ug siya walay tawo nga isalikway nga moduol kaniya. Busa niini nga konteksto, kitang tanan gikonsiderar nga parehas diha kaniya. Kung ang mga magtiayon nakasabot og mogamit niining baruganan, walay usa nila nga presidente o vice-presidente sa ilang pamilya. Walay labaw o ubos sa relasyon sa kaminyoon og maglakaw nga mag-una o maulahi sa usa. Sila tupad nga maglakaw, isip patas ang balaanong mga anak sa Dios. Sila usa sa hunahuna, tinguha o katuyuan uban sa langit ng Amahan ug ni Hesukristo. Manag-ubang mo dumala og mogiya sa unit sa pamilya. Diha sa patas nga panag-uban ang gugma dili kabtangan apan partisipasyon, kabahin sa pagkalalang nga maoy atong calling. Uban sa tinuod nga partisipasyon, ang bana ug asawa magkayusa sa walay katapusang dominyon, nga sa walay pagpugos, modagayday ang espirituhanong kinabuhi ngadto kanila ug sa ilang kaliwatan hangtod sa hangtod. Ang ikaduhang mahinungdanong baruganan mao ang bulawanong lagda nga gitudlo sa manluluwa sa wali sa bukid. Buhata ngadto sa mga tawo ang gusto ninyong buhaton nila kaninyo. Kini nga baruganan nagpakita og kinaiya sa pagsinabtanay, pagbugtiay, paghiusa, ug pagsalig sa usag-usa ug gibase sa ikaduhang dakong sugo, higugmaa ang imong isigataw sama sa imong kaugalingon. Kini mohiusa uban sa ubang kinaiyang Kristohanon sama sa kamaynantuson, kalumo, kaagop ug kamabination. Aron mas masabtan ang paggamit niini nga baruganan, makatan-aw kita sa sagrado ug mahangturong panaghiusa nga gimugna sa Dios sa atong unang mga ginikanan, si Adan ug si Eva. Sila na usa nagmugna og relasyon nga dunay panaghiusa nga nagtugot nila nga maglakaw og dungan uban sa pagtahod, pasalamat ug gugma. Gikalimtan ang ilang kaugalingon ug nagtinguha sa kaayuhan sa usag-usa sa ilang panaw sa kahangturan. Kanang samang kinaiya maoy atong gitinguha alang sa naghiusang kaminyoon karon. Pinagi sa pagpasilyo sa templo, ang babae ug ang lalaki mosulod sa balaang hanay sa kaminyoon sa bag-o ug mahangturong pakigsaad. Pinaagi nining hanay sa pagkapari, sila hatagan og mahangturong panalangin ug balaanong gahom sa paggiya sa ilang mga pamilya samtang magsubay sa mga pakigsaad nga ilang gihimo. Gikaniana sila mopadayon nga mosalig sa usag-usa ug sa hingpit nga pakig-uban sa Ginoo, labi na sa ilang matagbalaanong mga responsibilidad sa pag-amuma ug pagdumala sa ilang pamilya. Ang pag-amuma ug pagdumala maglambigit og dugtong nga mga responsibilidad. Nagpasabot nga ang mga inahan ug mga amahan may katungdanan nga magtinabangay isip magkauban ug dunay balanse nga pagdumala sa ilang panimalay. Ang pag-atima nagpasabot sa pag-alima, pagtudlo og suporta sa pamilya nga himuon pinaagi sa pagtabang nilang makatuon sa kamatuoran sa Ebanghelyo ug mopalambog pagtuo sa langit ng Amahan ug si Hesukristo sa paghigugmaay. Ang pagdumala mao ang pagtabang og giya sa pamilya aron makabalik sa presensya sa Dios. Kini himuon pinaagi sa pagserbisyo ug pagtudlo uban ang kalumo, kaagop ug putli nga gugma. Kini naglakip sa paggiya sa sakop sa pamilya sa kanunay pagampo, pagtuon sa Ebanghelyo ug ubang aspeto sa pagsimba. Ang mga ginikanan maghiusa nga magsunod sa ehemplo ni Hesukristo sa pagtuman niining duha ka dagkong responsibilidad. Importanteng obserbahan nga ang pagdumala sa pamilya nagsunod sa patriarkal nga sumbanan nga lahi
sa mga butang sa pagpangulo sa pagkapari sa simbahan. Ang patriarkal nga sumbanan naglakip sa asawa ug bana nga mao'y direktang manubag sa Dios alang sa pagtuman sa sagrado nilang mga responsibilidad sa pamilya. Nakinahanglan kini og hingpit nga panag-uban andam nga mutuman sa matagbaruganan sa pagkamatarong ug tulubagon og maghatag og oportunidad sa paglambo sa kahimtang sa gugma ug pagtinabangay. Kining espesyal nga katungdanan wala mag-ingon nga mas labaw ang usa. Nagdili kini sa bisan unsang matang sa abuso o sayop nga paggamit sa otoridad. Ang kasinatian ni Adan ug Eva, human sila mibiya sa tanaman sa Eden, matahom nga nagulagway sa konsepto sa pagsindiligay sa inahan ug amahan, sa pag-amuma o pagdumala sa ilang pamilya. Sama sa gitudlo sa basahon ni Moises, sila nagtinabangay og tikad sa yuta pinaagi sa singot sa ilang kilay, pagsangkap sa pisikal nga kaayuhan sa ilang pamilya. Sila nanganak dinhi sa kalibutan. Sila mitawag sa ngalan sa Ginoo ug nakadungog sa iyang tingog gikan sa agianan paingon sa tanaman sa Eden. Sila midawat sa mga sugo nga gihatag sa Ginoo kanila ug naningkamot sa pagsunod niini. Sila dayon mihimo niini nga butang nga mahibaluan sa ilang mga anak ug wala mohunong sa pagtawag sa Dios sumala sa ilang panginahanglan. Minahal kong kaigsuonan, ang pag-amuma o pagdumala mga oportunidad dili eksklusibong mga limitasyon. Ang tao mahimong dunay responsibilidad sa usa ka butang apan dili siya lamang ang mobuhat niini. Kung ang mahigugmaong ginikanan nakasabot pag-ayo niining duha ka dagkong responsibilidad, sila maningkamot pagpanalipod ug pag-atiman sa pisikal ug emosyonal nga kaayuhan sa ilang mga anak. Sila mutabang nila sa pag-atubang sa espirituhalong kakuyaw sa atong panahon pinaagi sa pag-amuma nila sa pulong sa Ginoo nga gipadayag sa iyang mga propeta. Bisan kung ang bana ug asawa nagsuportahay sa ilang balaanong mga responsibilidad, ang kakulangan, kamatayon, o laing kahimtang tingali manginahanglan sa individual nga pagsabot. Usahay ang kapikas o ang usa dunay responsibilidad sa pagbuhat sa duha ka tahas sa usa ka higayon, temporaryo man o permanente. Ako bag-o lang nakahimamat og sister ug brother nga nagpuyo niini nga sitwasyon. Isip na ginusarang ginikanan ang matag-usa nila sa ilang pamilya ug sa pakiguban sa Ginoo. Nakadesisyon sa paggahin sa ilang kinabuhi sa espiritual ug temporal nga pag-atiman sa ilang mga anak. Wala sila makalimot sa ilang gihimong pakigsaad sa templo uban sa Ginoo ug sa iyang mahangturong mga saad bisan sa ilang mga pagdiborsyo. Sila nangayo og tabang sa Ginoo sa tanang butang samtang sila padayon nga naningkamot nga mulahutay sa ilang mga hagit ug pagsubay sa dalan sa pakigsaad. Sila bisalig nga ang Ginoo moatiman sa ilang panginahanglan dili lang niini nga kinabuhi apan sa kahangturan. Sila miamuma sa ilang mga anak pinaagi sa pagtudlo nila og kalumo, kaaghop ug putli nga gugma bisan nagsinati og lisod nga mga kahimtang sa kinabuhi. Sa akong nasayran, kining duha ka single nga ginikanan wala mumahay sa Dios sa ilang kawalay swerte. Apan sila naglantaw sa hingpit nga kahayag sa paglaom ug pagsalig sa mga panalangin nga giandam sa Ginoo kanila. Mga kaigsuonan, ako mo pamatuod nga kung kita mga babae o lalaki magtinabangay sa tinuod og patas nga panag-uban, atong matagamtam ang paghiusa sa gitludlo sa manluluwas kung kita ako mosaad nga sila magkahiusa mahiusa sa uban kanato. Ako mo pamatuod nga kung kita, babae lalaki, magtinabangay sa tinulog patas nga panag-uban, atong matagamtam ang paghiusa nga gitudlo sa manluluwas kung kita motuman sa balaang responsibilidad sa atong relasyon sa kaminyon. Musaad ko ninyo sa ngalan ni Kristo nga ang kasing-kasing mabugkos sa pagkahiusa o sa paghigugmaay, kita makakaplag
ug dugang kalipay sa atong panaw sa kinabuhing dayon ug ang atong kapasidad sa pagserbisyo sa usa ug sa uban mulambo gayod. Ako mosaksi niini nga mga kamatuoran sa balaan nga ngalan sa manluluwas nga si Hesukristo. Amen. Brothers, sisters, friends, Mga kaigsoon mga higala, na atong 2013 na akong asawa ko gitawag isip mga leader sa mission sa ZEC Slovak Mission. Among upat ka anak mi serbisyo uban kanamo, kami gipadalanginan sa malamon kay mga misyonaryo ug talagsaon nga mga santo sa ZEC ug Slovak. Gimahal namo sila. Sa among pagsulod sa mission field o sa kabutang nga gitudlo ni Elder Joseph B. Wortley na among nanunduman. Sa pagigpulong igulan og ang dakong sugo, si Elder Wortley nangutana, ihigugma ba ninyo ang Ginoo? Ang iyang tambag nga rekanamo, liyano og laom, pagahin og panahon uban kaniya. Pamalandong sa iyang mga pulong, isangon ang inyong yugo diha kaninyo paningkamo sa pagsabot ug pagsunod. Si Elder Wortley dayon misado ug makausab nga panalangin ni atong andam nga mohatag og panahon ug luna alang kay Hesukristo. Among gihawangop ang tambag ni LG Wortley ug naningkamo sa pagsunod niini. Uban sa among misyonaryo migaymi og taas nga panahon uban ni Jesus pinaagi sa pagtuon sa Matthew, Marcos, Lucas ug Juan gikan sa Bagong Tugon ug sa 35 gikan sa Basaw ni Mormon. Sa katapusan sa matag panagtigom, mubalik kami ngadto sa among gitawag og 5 ka ebanghelyo, magbasa, maghisgot, magunahuna ug magkat-on may tungod ni Jesus. Para nako nilaurelo og sa among mga misyonaryo ang paggahin og panahon uban ni Jesus diha sa kasulatan nakausab sa tanan. Nakaangkon mi og maslaw nga pagdayeg kung kinsa siya og unsay mahinungdanon ngadto niya. Kaming tanan may konsiderar kung giunsa niya pagtudlo, unsay ang gitudlo, ang pamaagi sa iyang pagpakita og gugma, unsay ang gihimo aron sa pagpanalangin ug pagserbisyo, ang iyang mga milagro, giunsa niya pagdawat ang pagbuti, unsay ang gihimo sa malisod nga panahon. Ang iyang pangalan, giunsa niya pagpaminaw, pagsulbad sa mga kagubot sa kalibutan nga iyang gipuy-an ug ang iyang mga pasumbingay, giunsa niya pag-awhag nga maghiusa, magbanitiun. Ang iyang kapasidad sa pagpasaylo, ang iyang mga wali, ang iyang pag-ampo, ang iyang maulaon nga sakripisyo, ang iyang pagkabanhaw, ang iyang ebanghelyo. Sa kasagaran gibati namo nga sama sa mubo nga si Zakeo nga nagdagan aron mo katkat sa kahoy samtang milabay si Jesus padulong sa Jericho, tungod kay sama sa gilagwan ni Lucas kami naninguha sa pagtan-aw kung kinsa si Jesus. Dili ang Jesus nga gusto namo o ganahan nga kinsa siya, apan ang Jesus nga siya gayud kaniadto ug karon. Sama sa gisaad ni Elder Wortley nakahibalo mi sa tinuod nga ang ebanghelyo ni Hesukristo mao ang ebanghelyo sa kausaban. Kini mudawat kanato isip mga lalaki o mga babae sa yuta ug muhasas kanato ngadto sa pagkalaki, pagkababae alang sa kanturan. Espesyal kadto nga mga adlaw kami nakatuo nga alang sa Dios walay dili mahimo ang sagrado nga makahaponon dito sa Prague, Bratislava ug Brno. Pagsinati sa gahom sa pagkatinuod ni Jesus padayon nag-impluwensya sa among mga kinabuhi. Among gitun-an kanunay ang Marcos 2:1-12 sa 12 ang istorya niini makadani kaayo. Gusto na akong basahon ang usa ka bahin ini direkta gikan kang Marcos ug dayon ipaambit kini sama sa akong pagsabot human sa komprensibo nga pagtuon ug diskusyon uban sa mga misyonaryo. Paglabay sa pipila ka adlaw mi pauli si Jesus sa Capernaum sa nalungog ug nahiuli na siya. Busa midugok ang daghan kaayo mga tawo tungod ini naghuot sila bisan gani diha sa duol sa pultahan. Samtang si Jesus nagwali sa balita ngadto kanila. May nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko nga giayungan sa 4 ka tawo. Ug tungod sa kadagan sa mga tawo wala sila makaduol kang Jesus. Busa giukab nila ang usa ka bahin sa atop sa tungod gayud ni Jesus. Ug ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan. Nakita ni Jesus nga dako kayo ang ilang pagtuo kaniya. Busa miingon siya sa paralitiko, "Anak, gipasaylo na ang imong mga sala." Human sa usa ka panagsukliay og mga pulong si Jesus mitan-aw sa tao nga paralitiko ug miayo kaniya sa pisikal mismo nga nag-ingon, "Bangon, dada ang imong gihigdaan ug pauli sa inyo." Samtang nagtan-aw silang tanan, mibangon ang paralitiko ug gipunit niya ang higdaanan ug midali sa paglakaw. Tungod ini hilabihan ang katingala sa mga tao, gidayeg nila ang Dios, mingon, "Sukad masukad
karon pa kita nakita hitabo nga sama ini. Karong istorya sa akong pagsabot sa sayong bahin sa iyang pagpangalagad si Jesus mibalik ngadto sa Capernaum sa usa ka gamayng balangay sa amihanan nga bayon sa dagat sa Galilea. Siya baguhay lang nga naghimo og sunod-sunod nga mga milagro pinaagi sa pag-ayo sa masakiton, pag-abog sa lahat mga espiritu. Minamon nga makadungog sa makasinati sa tao nga gitawag og Jesus. Ang mga taga-balangay nagpundok dito sa balay diin siya gidungog nga mopahulay. Samtang dito sila si Jesus misugod sa pagtudlo. Ang mga balay na itong panahon na sa Capernaum, mga patag ug atop, usa ka andana, mga pulianan nga nagpundok. Ang atop, ang bungbong nagkasagol nga bato, kahoy, sulilap, ug adunay buhotong sayano nga maangan sa kilid sa balay. Ang baga nga katawhan dali nga napundok sa balay, bipuno sa lawak, di si Jesus nagtudlo, nagkatag hangtod sa dalan. Ang istorya nakapokus ngadto sa usa ka tawo nga paratiko ug sa iyang upat ka mga higala. Ang paratiko may usa ka matang sa pagkabakol nga sagaran makasinati og kahuyang o pagpangurog. Akong ginahon na ang usa sa upat nga miingon, si Jesus aniya sa atong balangay. Nakahibalo kita mahitungod sa milagro nga iyang gihimo. Kung ato lang untang madala ang atong higala ngadto kay Jesus, tingali siya usab maayo sa hingpit. Busa ang matag-usan nila migunit sa usa ka kilid sa banig o higdaanan sa ilang higala ug misugod sa pagdala kaniya latas sa libaongon pigot nga dalan pa sa Capernaum. Nagngulngol ang mga kaunuran, sila miliko sa katapusang eskina ug nakita nga ang bagang katawhan sa gitawag nga duot sa katawhan nga nagpundok aron maminaw hilabihan kadaghan nga ang pag-adto kay Jesus imposible. Busa sa gugma ug pagtuo ang upat wala mo undag hinuon bidali-dali sila sa pagkat sa ang ngadto sa atop minampuong gisakwat ang ilang higala ug ang iyang higdaanan kuyog kanila giukab ang atop ibaw sa lawak di Jesus nagtudlo ug gipaubos ang ilang higala. Una-unaas nga tunga sa usa ka seryoso nga gutlo sa pagtudlo, si Jesus nakadungog og kanaas mihangad og nakakita og nagkadako nga buslot sa kisame samtang mga abog o mga surilap nga hulog sa lawak. Ang usa ka paralisado nga tawo dayon gipaus-us ngadto sa salog. Sa talagsaong paagi si Jesus nakasabot nga dili kini usa ka pagsanta apan usa ka butang nga mahinungdanon. Siya mitan-aw sa tawo nga naghigda ni pasaylo sa iyang mga sala at tubangan sa kadaghanan ug giayon iyang pisikal nga lawas. Kung hunawan ang Marcos 2 human niana ang istorya pila ka mahinungdanong matuoran mahimong klaro mahitungod ni Jesucristo. Una, kung kita mosulay sa pagtabang sa usa ka tawo aron moduol kang Kristo, mahimo nato kini uban sa pagsalig nga siya adunay kapasidad sa pagkuha sa pagpasaylo. Ikaduha, kung kita magdala og physical, emotional o ubang mga sakit ngadto kang Kristo, makahimo kita niini sa kahibalo nga siya adunay gahom sa pag-ayo ug paghupay. Ikatulo, kung kita maningkamot aron madala sa uban ngadto kang Kristo, makahimo kita niini sa kasiguruan nga siya makakita sa atong tinuod nga intensyon ug tukma nga mutahon ini. Hinungdan ang pagtudlo ni Jesus na balda tungod sa pagkabuslot sa atop. Imbes nga kasab-an o pahawaon ang upat kinsa mihimo sa buslot nga mao'y nakabalda, ang kasulatan nag-ingon, nakita ni Jesus nga dako kayo ang ilang pagtuo. Kadtong nakasagsi sa milagro dayon, nahingangha sila o gidayeg nila ang Dios tungod sa paghatag niya ni ining gahom ngadto sa tao. Mga kaigsuon ang tuguti ko nga motapos pinaagi sa duha ka dugang obserbasyon. Isip mga misyonaryo, mga tigpangalagad, mga presidente sa Relief Society, mga bishop, mga magtudlo, gidikanan, managsuon o managgigala, kitang tanaglihok isip mga santo sa ulay mga adlaw ng mga disipulo sa buhat sa pagdala sa uban ngadto kang Kristo. Busa ang mga kalidad sa nga gipakita sa upat nga higala ang nga una-una ug sundon. Sila may sugon, mapahiangayon, mapailin-ilinon, mamugnaon, daling makita og paagi, maalaumon, determinado, matinud-anon, madasigon, mapaubsanon, og malahot tayon. Dugang pa ang upat, mihatag og gibugaton sa espiritual nga importansya sa komunidad og pagpakigdait. Aron madala ang ilang higala ngadto ni Kristo, ang matag usa sa upat kinahanglan nga mopas-an sa ilang destino nga kilid sa higdaanan, kung ang usa mohi, mosamot ang kalisod, ang buhaton. Kung ang duha moundang, ang tahas siguradong mahimong imposible ang matag usa kanato adunay gimbuhaton sa gingharian sa Dios. Samtang kita molihok og mohimo sa atong bahin atong gipasan ang atong destino nga kilid sa higdaanan, bisan anaa sa Argentina, Vietnam, Accra o Bisman, sa ward or branch o pamilya, misyonaryong managkauban, matag usa kanato adunay destino nga kilid nga kinahanglan pasanon. Sa atong pagbuhat niini ug kung kita mobuhat, ang Ginoo mo panalangin kanatong tanan. Sa mga siya nakakita sa ilang hugot nga pagtuo, siya makakita sa atong hugot nga pagtuo o panalangin kanato isip katawhan. Sa managlahi nga panahon nakapas-an ko sa kilid sa usa ka higdaanan ug sa ubang higayon ako ang gipas-an.
kabahin sa gahom ni ining talagsaon nga istorya ni Jesus, mao nga kini nagpahinumdom kanato kung unsa kadako ang atong panginahanglan sa usag-usa, isip mga nagsuon aron moduol ngadto kang Kristo ug mausab. Kini ang pila ka mga butang nga ako nakatunan pinaagi sa paggahin og panahon uban ni Jesus diha sa Marcos 2. Hinaot nga ang Dios motugod ka kita makahimo sa pagpas-an sa atong destino nga kilid sa higdaanan nga kita dili moatras, dili mahadlok apan mahimong lig-on diha sa atong hugot nga pagtuo aron matuman ang mga katuyoan sa Ginoo. Ako mosaksi nga si Jesus buhi nga siya nakaila kanato, nga siya adunay gahom sa pag-ayo, sa pag-usab ug sa pagpasaylo. Sa ngalan ni Jesucristo. Amen. Over the years, from this Sulod sa katuigan, gikan ining matahom nga pulpito sa conference center, atong nadawat ang talagsaong tambag, inspirasyon, instruksyon ug pagpadayag. Sa ubang higayon, ang mga mamumulong may gamit og mga pagkumpara uban sa ilang kahibalo o kasinatian aron ihulagway sa tinaw ug puno sa gahom ang baruganan sa Ebanghelyo ni Jesucristo. Ini nga paagi, pananglit nakakaton kita bahin sa mga eroplano ug pagpalupad, diin ang gamay kayong pagliko modala kanato palayo sa atong orihinal nga destinasyon. Usab nining paagi, atong nasayran gikan sa pagkumpara ang katuyuan sa atong pisikal nga kasing-kasing ngadto sa puno sa gahom nga kausaban sa kasing-kasing nga gikinahanglan aron matubag ang pagdapit sa Ginoo sa pagsunod kaniya. Karon, ako sa mapobsanong paagi mohimog dinasay nga pagkumpara gikan sa luna sa akong profesional nga pagpangandam. Buot na akong ipasabot mahitungod sa civil engineering. Sukad pagsugod sa akong pagtuon sa universidad, nangandoy ko sa adlaw nga akong makumplito ang mga rekisito aron makasulod ko sa klase nga magtudlo na ako unsaon pagdisenyo og mga building ug ubang istruktura nga makasukol sa linog. Sa katapusan, miabot ang adlaw alang sa una na kong klase niini nga subject. Ang unang gisulti sa professor mao kini: kung mahinamon gyud nga sugdan kini nga kurso ug magkat-on unsaon pagdisenyo og istruktura nga kontra sa linog, diin daghan na mo mahinamong miyango sa among ulo. Dayon ang professor miingon, pasaylo ako nga dili ni posible. Kay ako dili makatudlo ninyo unsaon pagdisenyo og building nga kontra o supak sa linog. Binuang ka na, kaya ang mga linog moabot gihapon, gusto man nato o dili. Dayon midugang siya, ang akong itudlo ninyo mao ang kung unsaon sa pagdisenyo og mga istruktura nga dili matarog sa linog. Mga istruktura nga makabatok sa puwersa nga nagikan sa linog, aron ang istruktura pabiling magbarog nga walay grabing kadaot ug magpadayon paghatag og serbisyo nga mayutuyo sa pagmugna niini. Ang engineer mihimo og mga pagkalkulo nga nagpakita sa mga sukod, mga kalidad ug mga elemento sa pundasyon, mga haligi, truso, konkretong mga busaog ug ubang elemento sa disenyo sa istruktura. Kining mga resulta molambo ngadto sa mga pagplano ug teknikal nga mga pagkalkulo nga kinahanglang sundon sa tigtukod aron matuman ang hanay ug sa ingon matuman ang katuyuan sa pagdisenyo o pagtukod niini. Bisan og kapin na sa 40 ka tuig ang milabay, sukad niya ang unang klase sa dili matarog sa linog nga pamaagi sa engineering, akong nahinumduman sa hingpit dihang nagsugod ko pag-angkon og mas kompletong panabot sa kaimportante nga gamiton kining konsepto sa istruktura nga akong idisenyo sa moabot na akong professional nga kinabuhi. Dili lang kana, apan labing importante nga kini permanente anaa sa pagpalig-on sa kaugalingon akong kinabuhi og sa akong mapakitaan og positibong impluensya. Busa kita nga dunay kahibalo bahin sa plano sa kaluwasan nga gimugna sa atong langitong Amahan nga aduna sa gipahiuling Ebanghelyo ni Jesucristo ug makasalig sa dinasig nga direksyon sa buhing mga propeta. Ang tanang gisgutan naglangkob sa balaanong gidisenyo nga mga plano ug teknikal nga mga detalye nga nagtudlo nato sa klaro unsaon sa pagtukod ug malipayong kinabuhi nga di madutlan sa sala, di matalog sa tentasyon, di matalog sa mga pag-atake ni Satanas. Kinsa nagtinguhang mapakyas ang atong mangtong tinguha nga ikauban ang atong langitong Amahan ug atong hinigugmang pamilya.
Ang manluluwas mismo sa pagsugod sa iyang pangalagad, gipasagdan nga tintalon sa yawa. Apan si Jesus midaog gikan ni ana nga dagkong pagsulay. Sa unsang paagi ang pagbaton og kinaiya nga supak ni Satanas o supak sa tentasyon nakatabang kaniya. Ang naghimo ni Jesus nga nagmadaugon gikan sa labing lisod nga mga panahon mao ang iyang espiritual nga pagpangandam nga nagtugot kaniya nga dili matarog sa mga tentasyon sa kaaway. Unsa ang pipila ka butang nga nagtabang ni sa manluluwas nga maandam alang ni anang lisod nga panahon? Una, siya nagpuasa sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabi. Pagpuasa nga siguradong giubanan og padayong pagampo. Busa, bisan og huyang ang pisikal, ang iyang espiritu lig-on kayo. Bisan pa swerte ta kay kita wala sugo ang magpuasa ni ana kadugayon. Apan sulod lang sa 24 oras kausaso sa kabulan. Ang puasa mulig-on nato sa espiritual ug mag-andam nato nga di matarog sa mga pagsulay sa kinabuhi. Sa ikaduhang bahin diha sa mga tentasyon nga gisabang sa manluluwas, atong nakita nga siya kanunay mutubag ni Satanas gamit ang kasulatan nga naa sa iyang hunahuna nagkutlo o bigamit niini sa hustong panahon. Dihang si Satanas mitintal niya nga himuong pan ang mga bato aron matagbaw ang kagutom gikan sa taas niyang puasa. Ang Ginoo miingon, nahisulat na, ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang, kundili sa matagpulong nga mugula sa baba sa Dios. Dayon dihang ang Ginoo didto sa kinatuktukan sa templo, ang iyawa misulay sa pagtintal kaniya nga mopakita sa iyang gahom. Diyan ang Ginoo mitubag gamit ang otoridad. Naisulat kini, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Og sa ikatulong pagsulay ni Satanas, ang Ginoo mitubag, naisulat nga simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. Ang usa ka linog magbilin og marka gani sa mga estruktura nga eksakto ang pagkadisenyo o pagkatukod. Mga resulta sama sa mga pagliki, pagkahagsa sa kagamitan o mga kisami, pagkabuak sa mga bintana o guban pa, apan kining maayong pagkatukod nga edipisyo mutuman sa katuyuan niini sa pagpanalipod sa nagpuyo ug sa pag-ayo mobalik ang orihinal nga kondisyon niini. Sa samang paagi ang pagpangluto sa kaaway usab makapaliki o makadaot o gagmay sa atong kinabuhi bisan sa atong paningkamot sa paglig-on sa atong kinabuhi subay sa hingpit nga balaanong disenyo. Kini nga mga pagliki mabatyagan pinaagi sa mga pagbati sa kasubo o pagmahay tungod sa nahimong pipila ka sayop o kay wala mahimo ang tanan sa hingpit nga paagi o sa pagbati nga kita dili ingon ana ka maayo kay sa atong gusto. Apan ang mahinungdanon mao nga tungod sa pagsunod sa balaanong mga plano ug mga detalye nga mao ang ebanghelyo ni Jesucristo, kita padayon nga magbarog. Ang istruktura sa atong kinabuhi wala mabungkag tungod sa paningkamot sa kaaway o tungod sa lisod nga mga sitwasyon nga kinahanglan natong atubangon. Bisan pa, kita andam nga mopadayon. Ang kakalipay nga gisaad sa kasulatan isip katuyuan sa atong kinabuhi, dili angay sabton nga kita walay mga kalisdanan o kasubo. Nga kita walay mga pagliki isip mga resulta sa tentasyon sa kaaway o sa aktual nga mga pagsulay sa atong kinabuhi. Kini nga kalipay dunay kalabutan sa panglantaw ni Nifay sa kinabuhi, dihang miingon siya, nakasinati sa daghang mga kasakit sa akong panahon, bisan pa gipangga sa Ginoo sa tanan kong panahon. Sa iyang tanan nga panahon, bisan sa panahon nga si Nifay nag-antos nga wala masabti o gisalikway sa iyang mga igsuon, bisan sila migapos niya sa barko, bisan sa adlaw nga ang iyang amahan si Lihay namatay, bisan dihang si Leman o Lemuel na himong mga kaaway sa iyang katawhan. Bisan pa sa lisod nga mga panahon, si Nifay mibati nga gipangga sa Ginoo. Kita makabaton og malinawong pagbati sa kahibalo nga ang Ginoo dili gayud motugot nga kita tintalon lapas kay sa atong masagubang. Si Alma naglapit nato sa pagbantay o pagampo kanunay nga kita dili matintal labaw sa atong malahutay ug magiyahan sa balang espiritu. Mapaobsanon, maaghop, masinugtanon, mapailubon, puno sa gugma ug mainantuson. Ang samang butang magamit sa mga pagsulay sa kinabuhi.
Si Amon bipinomdom nato sa mga pulong sa Ginoo, lakaw ug antusa uban sa pailob ang imong kasakit ug ako mohatag kanimo og kalampusan. Ang Ginoo kanunay mohatag nato og kalingkawasan kung kita magatubang og kalisdanan, tentasyon, wala masabti, kahuyang o gani kamatayon. Siya miingon, karon ako maingon kaninyo, unsay akong isulti sa usa, ako nagsulti sa tanan. Pagmalipayon mga bata. Kaya ako anaa sa taliwala ug ako wala mobiya kaninyo. Siya dili gayod mobiya kanato. Ako magampo nga kita padayong mulig-on sa atong kinabuhi, magsunod sa plano ug mga detalye sa balaanong disenyo nga gihimo sa atong amahan ug makabot pinaagi sa atong manluluwas nga si Kristo. Busa tungod sa grasya nga moabot tungod sa pag-ula sa atong manluluwas, kita mulampo sa pagtukod ug kinabuhi nga dili matalog sa sala ug tentasyon ug malig-on ug malahutay ang subo lisod nga panahon sa atong kinabuhi ug dugang pa anaa kita sa kahimtang nga maangkon ang tanang panalangin gisaad pinaagi sa gugma sa atong amahan ug atong manluluwas sa ngalan ni Kristo. Amen.
We are grateful for Mapasalamaton kami sa tanan namulong kanato karong hapuna o sa matahom nga musika nga gidalit. Hamo kamong pahinumduman sa Sabado sa gabi nga kinatibuk-ang sesyon nga isibya gikan sa Conference Center karong alas 6 sa gabi, Mountain Daylight Time. Ang tibok nasod nga sibya sa musika ug ang gipamulo nga pulong matanaw ugma sa buntag gikan sa 9:30 hangtod sa alas 10 sa buntag Mountain Daylight Time. Ang Domingo sa buntag nga sesyon sa konferensya mosunodayon. Ang atong panapos nga mamumulong niini nga sesyon mao si Elder Ditad Christopherson sa korom sa napulog duha ka apostoles. Human sa iyahang pakigpulong ang choir mo tapos niini nga panagtigom pinagi sa pagkanta sa Hope of Israel. Ang panapos nga pagampo ay hala dayon ni Elder Hans T. Boom sa 70. I would like to Gusto speak kong mamulong bahin sa doktrina sa pagkasakop sa ang simbahan ni Hesukristo sa mga santo sa ulahing mga adlaw. Kini nga doktrina dunay tulo ka bahin. Ang bahin sa pagkasakop sa pagpundok sa mga tao sa pakigsad sa Ginoo. Ang importante sa serbisyo, sakripisyo sa pagkasakop o pagbutang ni Hesukristo diha sa sentro sa pagkasakop. Ang simbahan ni Jesucristo sa mga santos sa mga adlaw sa sayong bahin naglangkob sa puti nga mga santos sa North American o Northern European bansa jutay nga Native American, mga African American o mga Pacific Islander. Karon 8 ka tuig gikan sa 200 ka anibersaryo nga katukuran nini, ang simbahan misaka pag-ayo sa gidaghanon sa pagkadaiya sa North America o sa bang bahin sa kalibutan. Sama ni Presidente Russell M. Nelson madunggan pipila ka higayon nga sa sinugdanan pa lang kini ang simbahan naglangkob sa tanang kanasuran, pinulungan o katawhan. Kini wala giplano gipuwersa pagkadaiya apan natural nga panghitabo. Nagila nga ang organisasyon sa simbahan daw pukot sa ebanghelyo nga nagpundok sa katawhan gikan sa matag nasod. Pagkabulahan nato nga makita ang adlaw ang sayon na establisar og dungan nga matag kontinente. Sama sa gisulti ni Propeta Joseph Smith, ang katawhan sa Dios sa matag henerasyon naglantaw bang malipayong pagpaabot alang nining panahona o kita gikihimot ang katawhan nga gipili sa Dios sa pagdala sa uling adlaw nga kahimayaan. Kay gihatagan nining kahigayonan kita dili makatugot sa bisan unsang rasismo, pagpihig sa tribo o pagkabahin-bahin nga mutumaw sa ulahing bahin sa simbahan ni Kristo. Ang Ginoo nagsugo nga maghiusa kamo kung dili kamo usa, dili kamo ako. Atong tangtangon ang diskriminasyon diha sa simbahan sa panimalay og labos tanan sa atong kasing-kasing. Samtang atong populasyon sa simbahan nagkadako og ang pagkadaiya ang atong paghangot paspasan. Nagkinahanglan kita sa usag-usa. Hangyangon ang sulat ngadto sa taga-Korinto si Pablo na mahayag nga ang tanang nabunyagan ngadto sa simbahan nahiusa sa lawas ni Kristo. Si Kristo sama sa lawas may daghang bahin, bisan sa nagkalain-lain mga bahin ini kini usa ka lawas. Kitang tanan gibunyagan pinaagi sa gihapong usa ka espiritu nga kitang tanan nakigambit sa pag-inom sa diwa. Haron dili makabahin-bahin ang lawas kun dili tanang bahin nga walay pagtagad sa usa-usa. Kun mag-antos ang usa ka bahin, ang uban mag-antos. O ang daygon ang usa, ang tanan daygon. Ang pagbati sa pagkasakop importante sa atong pisikal, mental, espiritual nga kayuhan. Apan posible nga usahay kita mobati nga walay labot sa higay nga walay kadasig. Mahimong mobati nga kita dili tako sa taas nga sumbanan sa Ginoo nga gilauman sa uban.
tingali matuyo nga dili matuyo nga makapahamtang og pagdahom sa uban o gani sa atong kaugalingon nga dili gidahom sa Ginoo. Kita tingali makasulti nga ang bili sa kalag base sa piho nga kalampusan o mga kuling. Apan kini dili sugdanan sa mata sa Ginoo. Ang Ginoo nagtan-aw sa kasing-kasing, siya nagpakabana sa atong tinguha o pangandoy kung unsa kita mamahimo. Si Sister Jody King misulat sa iyang kaugalingong kasinatian, wala gyud ko mubati nga dili sakop sa simbahan hangtod nga akong banaong si Cameron nung ako nagsugod sa pagpakigbisog sa pagkadili mga anak. Ang bata o pamilya sa kasagaran may nagdala na og kalipay nga makita sa simbahan. Karon may hinungdan sa akong kasubog kasakit. Mibati ko kahawa nga walay anak o walay diaper nga giandam. Ang pinakalisod ang unang Domingo sa ward. Kay wala kami anak, pangutanon mi nga kanus ami magsugod og pamilya. Hanas na kay ko mutubag nining pangutanaha, nahibalo ko nga dili ni tuyo ang pagpasakit. Apan nining Domingoha ang pagtubag ni ato mga pangutana lisod yod. Bag-on lang namong nahibaluan nga nagmalaumon ako dili mabdos. Miadto ko sa meeting sa Sacramento, mibati nga walay paglaom ug ang pagtubag ni atong kasagarang pag ila-ila lisod para nako. Ang Sunday School tinuray nga nakapasakit sa akong kasing-kasing. Ang leksyon bahin unta sa balaang ta sa inahan, kalit nga nausab na mong sesyon sa pagpadayag sa mga kasagmuyo bahin sa pagkainahan. Nag-uol ko sa hilom o minigayday ang akong luha sa aping dihang nadungog sa mga babae nga nagreklamo. Dali kong nigawa sa simbahan sa una di na ko ganahang mobalik, dili ko gusto masinati ka na pag-usab. Apan niya nagabhiyon na human nakigstorya sa akong bana na sayod ming kinahanglan padayon kaming musimba. Dili lang tungod kay gihangyo kami sa Ginoo, apan tungod kay nasayod ming ang kalipay maabot gikan sa pagbago sa pakigsaad o pagbati sa espiritu diya sa simbahan mo patigbabaw sa kasubo nga akong gibati na nangadlaw. Samtang akong gisagubang ang mga pamilya nga nahilayo sa simbahan, mga tao nga doon na grabing sakit, mga tao nag-antos sa kaulay kwarta, mga miyembro nga nag-antos sa pagkaadik, mga bagong miyembro, bagong balhin, o daghan pa. Matagusa nato tingali mubati nga ang atong mga pagsulay kahimta makapugong nato gikan sa pagkasakop apan moadto ta sa simbahan nga mugbag-o sa atong pakigsaad o mubuhat sa unsay iyang gibuhat mga lagad sa uban. Gipasabot ni Pablo nga ang simbahan o ang mga opisyal nini gihatag sa Dios alang sa pagkasangkap sa mga balaan, alang sa buhat sa pagpangalagad, alang sa paglig-on sa lawas ni Kristo. Hangtod sa makaabot kitang tanan sa panaghiusa sa pagtuo kahibalo mahitungod sa anak sa Dios. O sa kahamtong sa pagkataong sukod sa gidak-on sa kahupnganan ni Kristo. Subo kini nga pagkabinali ng kung sa katao mubati nga siya wala makabot sa espiritu sa kinabuhi, makaingon nga sila wala mahisakop sa organisasyon mismo nga gadisenyo sa Dios pagtabang nato nga muuswag ngadto sa mithi. Atong itugyan ang paghukom sa kamot sa Ginoo ni atong iyang gitahasan nga makontinto sa paghigugma sa pagtatar sa usa-usa. Mohangyo kita nga aron ipakita nato ang dalan sa matag adlaw nga dadaang yanhi ang kabos mga bakol nga sa dakong salusalo sa Ginoo. Ang ikaduhang bahin sa doktrina sa pagkasakop may kalabutan sa atong kaugalingong mga tampo. Bisan nung kita panagsara nga manghunahuna niini, kadaghanan sa atong pagkasakop nagikan sa atong pagserbisyo, sakripisyo nga atong gihimo alang sa uban ug alang sa Ginoo. Ang pagpalabi sa pagtutok sa atong personal nga panginhanglan o sa kaugalingong kahupayan, makababag niya ang pagbati sa pagkasakop. Kita mosunod sa doktrina sa manluluwas kung usa kaninyo mahimong labindako may inyong tigpangalagad. Kaya ang tao wala man haron alagaran kundi sa pag-alagad ang pagkasakop dili maabot kung kita magpaabot alang nini apan kung kita mutabang sa usag-usa.
Karon subo lang magpagpahinungod sa kaugalingon sa pagsakripisyo sa bisan unsang butang alang ni bisan kinsa nahimo ng kontragusto sa katalingban. Tipik sa Deseret Magazine sa sayong bahin nining tuiga ang tagsulat nga si Rod Dreher subling miasoy sa panag-istoryahan na uban sa batanong inahan dito sa Budapest. Nagsakay ko sa tram sa Budapest sa usa ka higala nga nag-edad 30. Siya si Christina, samtang padulong mi dito hinabi sa kristiyanong babae uban siyang namatay nga bana. Nagsugod siya pagpanggukod. Sa among pag-agi sa kadalanan, si Christina naghisgot kung unsa kalisod ang magmatinuoron sa higala nga iyang kaedad sa pagpanlimbasog nga iyang yatubang isip asawa o inahan sa gagmayng bata. Ang kalisdanan ni Christina ordinaryo ra gyud kay sa batanong babae nga nagkat-on unsaon nga mahimong usa ka asawa o inahan. Gani ang nagpatigbabaw ang kinayatali sa henerasyon mao ang kalisdanan sa kinabuhi o sa kahulga sa kayuhan nga kinahanglan likayan. Siya o ang iyang bana maglalis ba usahay? Nan biyai siya. Matod pa nila. Gipalagot ba siya sa iyang mga anak? Nan ibutang sila sa daycare. Nabalaka si Christina nga iyang mga igalawa nakasabot nga ang pagsulay bisan unsa pagantos normal lara nga bahin sa kinabuhi ug tingali bisan bahin sa maayong kinabuhi. Kuna na ang pag-antos nagtudlo nga kini sa University sa Notre Dame, ang sociologist sa religion Christian Smith nga ang hamtong kadaghanan nagtuong ang katilingban usa ka koleksyon sa individual nga tagantamon ng kinabuhi. Pinaagi na yung filosofiya ang bisan unsang butang nga lisod para sa tao mao ang matang sa pagdawdaog. Sa pagkuha kalainan ang atong pioneer mikuha o pagbati sa pagkasakop, paghiusa o paglaom diha ni Kristo pinaagi sa sakripisyo nga ilang gihimo sa pagserbisyo og misyon, pagtukod og templo, pagbiya sa komportableng panimalay, ubos sa hulga ug misugod pag-usab og diha sa daghang paagi nga mipahinungod sa ilang kaugalingon o sa ilang andam silang pagsakripisyo bisan sa ilang kinabuhi kung kinahanglan. Kitang tanantig panunod sa ilang paglahotay. Tinuod gyapon kana sa kadaghanan karon kinsa mahimong nawad-an sa pamilya o mga higala o mga oportunidad o mga panarbaho kundi ang kaanto sa diskriminasyon o pag-abuso o sangputanan sa pagpabunyag. Ang ilang ganti hinuon mao ang usa ka gamhanang pagbati sa pagkasakop. Ang bisan unsang sakripisyo nga atong gihimo sa kausa sa Ginoo makatabang sa pagkumpirmar sa atong dapit nga mihatag siyang kinabuhi. Ang katapusang labing importanteng elemento sa doktrina sa pagkasakop mao sentro nga taha si Jesucristo. Kita wala moapil sa simbahan aron lamang sa pagpakigdait ni apil kita sa kaimportante niana. Alang sa gugma ni Jesucristo, apil kita sa pagsiguro sa ordinansa sa kaluwasan o kahimayaan alang sa tong kaugalingon o niadtong atong minahal sa duha ka habig sa tabil. Kita mo apil diha sa usa ka dakong proyekto sa pagtukod sa sayon, agig pagpangandam alang sa pagbalik sa Ginoo. Ang simbahan mao ang tigalima sa pagpakigsad sa kaluwasan o kahimayaan nga gitanyag sa Dios kanato pinaagi sa ordinansa sa balaan nga pagkapari. Kini pinaagi sa pagtuman sa pakigsad nga kita makabot sa kinatas-ang kinalawman nga pagbati. Si Presidente Russell Nelson misulat, sa igayon nga kamo ako mahimo og pakigsad uban sa Dios ang atong relasyon kaniya mahimong masuod kaysa wala pa. Sukad ang atong pakigsaad tungod sa atong pakigsaad uban sa Dios siya dili gyud kapuyon nga maluoy kanato. O kita dili gayud makabsan sa kaluoy. Si Jesucristo mao ang tigarantiya ni atong mga pakigsaad kon kita mohinumdom nini ang taas nga gilauman sa Ginoo atong alang kanato mudasig kanato. Kita makabati og kalipay kon kita mo padayon sa tinagsatagsa o tiningob nga paagi. Sa sukod nga gidako ni Kristo bisan pa sa mga kasagmuyo. Kita mubayaw o mudasig sa matag usa sa pagpangita sa dalan sa kalambuan na sayod nga bisan pa man sa kalisod bisan pa sa kalangay gisaad nga mga panalangin kita ayaw kahadlok
ay gibuntog ko ang kalibutan o kita na kaniya, kita bulahan, naghingapin ang iyahang gugma kaloy. O isip amahan, anak o espiritu, walay pagduha-duha. Busa ang doktrina sa pagkasakop ingon ni ang matao sa kanato magpanunod si Jesucristo na matay alang nako. Siya nagtuo nga mahimong tako sa iyang dugo. Siya nagugma nako og makahimo sa tanang kailainan sa akong kinabuhi. Ang iyang grasya musab kanako, ako nahiusa kaniya o sa pagkigsaad sa ebanghelyo. Ako nahisakop sa iyang simbahan o gingharian. Ako nahisakop sa iyang kausa sa pagdala og katabsanan ngadto sa tanang anak sa Dios. Ako mo pamatuod nga kamo nahisakop diha sa ngalan ni Jesucristo. Amen. Dearly beloved, Minahal nga langitong amahan, sa panapos sa naning konferensya, sa sesyon sa konferensya, kami mudool nga na kanimo sa pagpasalamat nimo. Salamat kanimo sa mga panalangin nga nakapaminaw sa imong mga sulugoon nga naayo o naligon
nining matahom nga mga musika sa mga mensahe o sa mga musika nga na mahitungod sa mong manluluwas nga mong gihigugma pag-ayo. Amahan nga kami mangayo sa pagtabang namo sa matagusan namo nga makasabot kinsa kami nga mao ang paglaom sa Israel sa makasabot sa paghimo sa among katungdanan sa among minahal nga propeta si President Russell M. Nelson sa unang kapanguluhan ug sa koron sa napulog duha ka apostoles panalingin sila og kahimsog sa lawas. Tabangi kami amahan nga makaandam sa among hunahuna og kasing-kasing karong gabi nga kami unta makasabot sa among bahin og ngayo kami nimo sa pagtabang namo sa among panaw. Kami nagampon ining tanan sa ngalan sa mga anak nga si Jesucristo. Amen. This has been a broadcast of the Maukadto ang Sibya sa Sabado sa hapon nga sesyon sa ika-192 nga matagtunga sa tuig nga kinatibok ang komperensya sa ang simbahan ni Jesucristo sa mga santo sa ulahing mga adlaw. Ang mga mamumulong gipili gikan sa mga lider sa simbahan. Ang musika alang niini nga sesyon gidalit sa missionary choir. Kini nga Sibya gidalit isip serbisyo publiko sa Bonneville Distribution. Ang bisan unsa nga pagkopya, pag-record, transcription o laing paggamit niining programa nga walay sinulat nga pagtugot gidili.